Sabi dua. Matay. Kan sis pare ada kaya arbas gawas nya. Pagdit menin dua. Kisah mi gadit. Tawagan ng pare. Ako ra bagi togo na niya papantayon sa iyang asawa. Kaya sa tupak yung tawhan ay. Liban ako yung duha, matay ako pare gilipat ay ila. Pre. Pre, looya rin mo pre. Kanang murag ikaw may binuangan pre. Kanang ano may muli ka nga pre. Oh. Mas maigi ikaw may makahibaw jud, ikaw may makasaksi ba kung usay gibuhatan na imong asawa ba? Sige, sige. Sige. May nun, sige lang, ako nabantayan sa imong asawa nga niyo. Buangan ni. Sige, sige pre, sige pre. Uli na yun. Sige pre, sige pre. Ano na sa tayo na nagtituloy ba? Ay, susuy, lain kita na ako ni panak ko. Na, isa. Mura taging kaya ni? Dili kay, gusto na ko ba? Kaya sa katanawang good, no? Bapura, bapura. Oo, okay na kain na. Aha. Sige, no? Kaya, kanang, ato sa nang sasakyan ba kay, kuha na sa to, trapo-trapo. Ato sa sasakyan na. Kaya man manlalakaw ta, umiya. Sige, nalata. Oo, sige, sige. Sige, sige. Mga 30 minutes, kuman ako diri ha. Pag-ilis na ko. Nga. Kuha na sa to, kuha ha. Kanindot sa life aning mag-inusara na ta sa balay eh. Kumba na nga to magpadana to siya allotment niya. Oh, makalaag ko, di ba? Sus kanindot og life. Sa balay kay nawag mo sa parilalab na kung binuang ko na akong asawa. Ano yung balik ko? Bayhana? Kanina na ako sa balay. Panitan, masakpan. Wala ka istorya. Huwag na yun. Tanaw, tali ko sa kasi mo. Paita. Patagbog, panarbaho sa gawas niya ang masawa. Magpinuang yung balay niya. Huwag din sakta mag-isprilalap eh. Luya din tayo natin eh. Kayod ko taman-taman sa trabaho lang. Kung asawa din ka, kayod sa saliyahan. Paita. Wala na kang istorya. Buwag na yun. Sultlon doon ba? Oh, basta. Oh, naman na ikaw! Naamoy ka din? Naman sa tali mo. Uy, kano saan nakalabot? Kano saan? Manguntahan na ako magkakano sa abot. Karon magkakita na ko, nabot ko. Kung ka nagpasibaw nga, nabot naman di ay ka. Sorpresa niya ako, pero ang akong nahitabo, ako'y na-sorpresa. Kaya nga naman, ang sunday. Nakita ko ng luwa siyang laki. Ha, nakita ko? Binuang din mo din. Wala man may Dili, sakpan ka mo. Kitaan ka mo nga. Ay, ikaw ba? Matuwad yung ka ng mga istorya, no? Wala Sino kang ko? bro. Nakita di ka sa akong duha ka mata. Nakita Wala mo. laki diri in Na, town. Uy, nakalakaw lang. Basta nakita ka mo. Wala na kumudool na yun kay. Ipakumantan mo kung sa inyong gibuhat. Pero karon, wala na ang istorya ni. Magbuwag ka. oh, Kay why hinulan yung pagpuyuan. Oh, Bahin na rin wala kapatalan. nungdan. O magbuwag ka. Mabuhat ka. Ako lang, kayod ko sa tawas. Ito pa naman, ikaw kayod sa kagimuha dire. Ayaw ko po na, ayaw ko ka ng... Adi, oh! Magbuwag na. Sige. Magbahin na sa kaptanan. Ako nang bukid, kaya ako nang pinalitan. Ako partay gamit yan. Oh, sige, imo na Oo, ako nang bukid. Kaling balay. Ay mo na. Oh, ako Oh, niya, eh, alangan. eh, muna. Sa may puyal na ako sa mga anak. Ako, anong balay? Kaling mga anak. Ako ni. Jangan ko nino. Ha? Unsa-unsa tayo sa ano imo man danon? Oh, ako ni mga anak. Okay, ko yung tanong. Ha? Di na mo ba nimo? Kani, ibilin eh, ibilin.
Sa amo hindi mo kuyo na ako. Ako na yung dalon akong anak. Ang Uy. akong anak. Imo na dalon? Oh. Ibili na. Ibili. Kay Oh, sige. hindi mo imong anak. Okay. Ako ning anak. Imo na ng anak. Kato na nasakyan na akong dalon. Oh, dala to. Pero ibili ng driver ha. Kay ako tong driver. Sa? Ano sa nuna oy? Ang anak ko, di ako ang hanastang driver imo. No, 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 no.